Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 1 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 10 bersikulo 17 ngadto sa 24. Unya mibalik ang 72 nga malipayon kaayo ug miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa ipatuo kanamo sa among paghingilin kanila pinaagi sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gihatagan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong kabubuton. Gitugyan kanako sa akong amahan ang tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak, ug kanila nga gipili sa anak aron pailhon kinsa ang amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan ang nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog, apan wala makabati. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo.